So number one gina akong ipangutana, no, purpose ako dire. Kining kahoy. Kana. Mga dol. So kini pagbaklay-baklay na ako diri aning mga kasagbutan. Na ako'y mga ipangutana ninyo nga kung nagdako mo sa bukid, katubag gid mo ani. Baklay-baklay sa ta diri, mga dol. Tarungon sa nako akong stand. Ini akong pagbaklay-baklay diri. So unang pangutana nako, si pangalan ani nga sagbot, oh. Kini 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 mga dol, kini bulak gamay. Tubaga daw ninyo be. Kung katubag mo, maayo gid mo. Taga probinsya gid mo. Ang makatubag ani kanang mga nagdako ulas probinsya. Kita na ko ha, usbon ako, tanggalon ako ha. Kini nga sagbot, oh. Sa pangalan ni sa inyo ha ni. Kini. Oh, kini. Kini nga sagbot. May nang magkaalaman ni ron. O kabalo ba mo? Siyempre siguro ang mga nagdako sa syudad diha. Kini nga sagbot guro, wala guro mo kailan eh. Kini. Na may kuan, paon ako ning bunga sa unsa na. Kini oh. Kini. Oh my God. Oh. Legend lang nakabalo ana. Sa ni sagbot. Sa number one gina akong ipangutana, no, purpose ako dire. Kining kahoy. Kana. Kung nagdako kas probinsya, taga bukid jud ka, kaila ka ning kahoya. Kini unsa ning kahoya? Kana. Unsa nang kahoya? Sige daw be, para makita na tog kaila ba jud ka. Ikuan ako ang dahon ha. Ang dahon sa oh. Oh. Mo na iyang dahon. Layo-layo na ko gamay. Oh, kana mo na iyang dahon. Mo na iyahang kuan. Kining gitaptan sa dahon, iyang dahon. So mo na. So iyang punuan mao ni. Mo na iyang punuan kini. Muna mga dol. Mao na oh. Oh. Kasi sanga. Sige daw be. Sige daw be. Comment daw be. Comment daw be. Unsa ni nga pangalan sa inyo ani nga kahoy ni, oh. Oh, tinaw man jud kay na oh. Tinaw pas tubig sa kining busay sa pulse. Oh. Oh kana. Sige daw. Comment daw. Siyempre na ako diri sa area nga na mga sagbot. Nasuod lang ni sa huna kay ngano, may sila content. Dili eh, mangutana lang po kog kaila ba mo ani sa mga makatubag ani, believe na ko nimo. Kining kahoya og katong bulak ganina nga sagbot nga bulak. Sagbot na siya pero mubulak. Sige gina siya bulak. Mao lang na. Pakitubag daw be.